Diba? Saka sila na ako mag-make-up, oh. Puling-puling na tani. Kailangan na ko, lipstick. Yeah? Diba? Imbis daan na akong baba diri, nabot sa basang baba, diba? Mura na ko ilin. Sige. Okay kayo. Okay na. Pobre. Dama ka pobre. Nanon pud mi dire karon mag makeup challenge na pud mi, diba? Mag makeup challenge. O bali siya mo makeup sa ako nya. Siya nga iyang kamot ang gamiton. Tapos kini ako ra ni tao dire. Siya ray mo makeup. Try na mo mga kapobre Try ha. na mag makeup challenge. Morto kapobre. Sige. Karon kapobre, mag-start na ta. Makeup challenge na. Okay ni. Powder sa atong nahon. Parang may naamoy ako hindi maganda. Pahid sa naong, sa agtang sang una. Pikas naong na pod. Sa ating na pod. Diba? Saka sila na ako mag-make up, oh. Puling-puling na tani. Okay ba kapobre? Nakuha na ba na akong naong ni kuha ni Marian Rivera? Ouch? Okay. Kuha na po ta mga kapobre. Okay na po ta. Pang mata na po. Talang dito mga pulingan ni. Pahid gamay. Baga-baga gamay. Pining hasler na mag-make up baka di na magkurog ang kamot. Baga-baga na jud. So, pikas na punta. Papahan na dyan ako eh. Kung tanaw sa amin ba, muragas ka na dyan akong papaha ba. Looking. Wow! Makapawaw talaga ako. Dahil na punta sa itong ilong kitaaso na ito gamay kay murag naligsa nagpison sa una. Wala na break. Wala ka break akong amahan. Ay, naligsan sa pison. Tabot na ako. Ako man nag-drive ng pison. Mataas pa ka no? Okay, mana. Next, kuha na punta. Kanang lipstick na punta. Mga kapobre. Nagwapa na dyan ko kapobre ba? Okay na. Next, kuha na punta. Pakilay na punta. Marag din mao. Naisa na lang siguro tao. Apat sa nitahalan. Para kumplito itong kuha na punta kapobre. Kilay na ta ha, kilay na ta. Hindi na akong papaha di aron. Murag madalo ko tanaw sa amin baka basta makalitan ko sa akong naong. Pangarap ba na akong naong ni Marian Rivera. Murag karon na dyan ako makamit. Ito pa lata nga pobre ta mga kapobre. Kilay palang daan mga kapobre mayaman na. Okay, next kapobre. Ito na po ning kuanon kay ano na po na ito itong mata. Kanang ko na po ta, magpapiko ta, magpa-Korean. Di na si Mariana, sa pabot sa mata, di na si Marian. Si Korean na ta. Yung tagamay, kaya basig tusok ka itong mata mo, kuha, tanan mo ta. Hindi mo ta makuha ani mga kapobre, kanang kalimutaw sa mata. Guwapa kay ko. Asa mo kita ni? Kano na ako ang naon ni Marian. Thank you sa pagtanaw mga kapobre. Anong kailangan kong gawin? Ano ba yung make-up? Sige. Sugdan na to ang make-up. So karon, unahon na to ang
pulbos. Pulbos sa jud ang pinakauna kay mo jud ni ang foundation. Mahimo na jud ni siyang foundation. Karon mga kapobre, murag baga na jud niya kapobre. Dili na jud ni mahimo na jud kung white lady ani. Di ba? No, papakay ko. Diba? Hindi kayo mga foundation kay ano, kanang tawag ani, pulbos. Sige, ginana po gali, kanina pong lipstick. Ganahan ako, lipstick. Yeah? Diba? Imbis daan na akong baba diri, nabot sa basang baba, di ba? Marami din. Sige. Okay kayo. Okay na. So go, ang sunod kay ang pangkilay. Di ba? Para pangkilay. Nahinay lang kay murag nindot ba kaya kung pangkilay. Kay itom. Ganahan jud ko sa itom nga pangkilay. Di ba? Ikas sa pod. Ang pinakaganahan ako nga pangkilay. Di ba? Nindot kayo ni. Saan na pod ang pang hilik mata. Ano dili sana pang para mahimo ka inchik. Para mahimo na kung si kuan. Si Ibana. Si Ibana na ko ani. Ikas sa pod. Diba? Diba? Papakay ko. Inchik na kayo mata. So karon ang pang mata, ang pang ano na pud sa mata ng pang dicolor. Diba? Baliktad no. Baliktad. Diba? Nalit kayo ni siya. Pang color ni siya di asa kapit sa ano. Baba sa pilik mata. Tawag ani ay. Diba? Eyeshadow ni siya, eyeshadow. Diba? Papa na kay kuan. Pang pasino po para lindot kayang pang pasino. Para dili ta mahimong ano. Ta mahimong kanang murag kanang beach. May pa dito mahimong kanang tawag mangkukulang. Diba? Saan na akong kapal? So karon na human naman guys, mga kapobre. Diba? Magpasalamat ko sa mga donor sa nagano aning pulbos. Okay, wala to. Bye. Ato ba ako dito na? Ano naman? Basta ato ba? Wow, maganda.